May hapon sugbog Kabisayan. Drug pusher patay sa gihimong buy-bust operation sa mga sakop sa Mambaling Police Station. Ang napatay giila nga si Rodrigo Amampang nga taga Barangay Pasil, Dakbayan sa Sugbo. Kinigiaksyonan ni Nino Libona. Patay ang drug pusher human suway nga misukol sa mga sakop sa Mambaling Police sa gihimong buy-bust operation sa Sitio Alaska Sentro, Barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo, pasado alas 4 kagahapon. Ang napatay giila nga si Rodrigo Amampang nga taga Barangay Pasil, Dakbayan sa Sugbo. Nasikop usab ang kauban ni ini nga si Julius Gadiana, 47 anyos, residente sa mong lugar nga atol diha sa maong operasyon. Si Amampang anaa sa watchlist sa Mambaling Police Station. Nakabantay kini nga usa ka buy-bust ang gihimo sa mga pulis nga iyang gikatransaksyon og mibunot kini sa iyang armas. Apan naunhan kini pusil sa mga pulis, hinungdan sa hinanaling kamatayon ni ini. Transact me niya, then he sensed that he's transacting with our policeman. He pulled his 38 caliber pistol and fortunately our police were able to neutralize him first before. Ito si Amampang, he's not native of Alaska. He's just renting on certain Dagul. Kini siya taga accordingly sa muang information taga ni siya Pasil. Ang nadakpan nga si Gadiana mihimakak nga nalambigit sa ginadili nga drugas ug matud niya igo lang nga nagpaayo sa iyang cellphone. Iyang gitudlo ang namatay nga si Amampang nga mo'y namaligyaay og ginadiling drugas sa maong lugar. Nagkuha ko sa cellphone ga kuha. Pero na ila na siya diha nga maligyaay gyud. Naila bro. Wa mo na kanang bayaw wa mi sa diha bugabang. Nakuha sa mga pulis ang pinakiti nga shabu nga mubalor og 60,000 ka pesos, drug paraphernalia, cash nga mukabat sa 5,000 ka pesos ug kaliber 38 revolver ug 4 ka bala ni ini. Alang sa Aksyon Bisaya, Nino Libona, News 5. Mga sakop sa kapulisan mipahigayon sa usa ka anti-illegal drug rally. Kinigiaksyonan ni Edwin Cañete. Libuan kasakop sa kapulisan sa Rion City ang miapil sa gipaygayon nga anti-illegal drug rally sa Puente Rotunda, Cagania. Ang rally nga gipaygayon atol sa ika-21 katuig nga kasumaran sa Police Community Relation giapilan sa kapulisan gikan sa kalungsuran dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Giauhag ni Komendador ang mga pulis nga dili magpanuko sa pagdakop human niya nasaran nga adunay mga pulis nga mahadlok panimaslan ang ilang pamilya. We will fight illegal drugs. Dili pwede ang tika-tika dire nga mo fight kunuhay mo atras diay. No? Pinal may ato kapulisan nga makadakop og mga drug pushers nga sila na rin mahadlok sa mga drug pushers kay basin baslan. Atol sa wong rally, usa ka drug pusher sa Barangay Pardo nga si Michael Medellin misurrender sa kapulisan tungod sa hangyo sa iyang anak. Target discos Pardo mo to. Duwa na ko igos gawas kin hadlok ko mo to. Ang hadlok nga mapatay ang usa sa hinungdan sa iyang pagsurrender. Matud niya na maligya siya og butang sa ilang paniway aron lang ipalit og drogas. Aw sa una. Sa sawat ng samtang apa ko mundang. Sa mga butang nga pinakamahal nimo. Kaya so nga ibaligyan nimo prato. Sama si stereo. Nagplano usab ang kapulisan sa pagpahigayon sa mga pulong-pulong batok sa gidadili nga druga sa Barangay Dulho diin nagpuyo si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Gipaabot iya nga muminos na ang tensyon sa Barangay Dulho human napatay si Jaguar. Matud ni PRO7 Director Patrocinio Cominador, nagsugod na ang gubat sa drugas dinhi sa Rion 7. Gani makita nato diha nga kabutang. Batukan nato ang druga, gubabaw nato ang mga durugista. Nagsugod na ang gubab batok sa mga durugista. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Patay ang usa ka lalaki human kini mabiktima sa hit and run sa SRP. Habig sa Dakbayan sa Talisay kagahapon. Kinigiaksyonan ni Dayanara Torres. Wa nay kinabuhi nga nagbuyod og gitabunan na lang og dahon sa saging kining usa ka lalaki kinsa biktima sa hit and run pasado alas 12 ang takna sa udto kagahapon dinhi duol sa Mananga Bridge 3 habig sa Dakbayan sa Talisay.
Base sa identification card nga nakuha gikan sa bag sa biktima, naila siya nga si Jobert Gonzaga, trabahante sa Mactan Economic Zone sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang mga nakakita sa hitabo, miingon nga usa ka truck nga may plaka numero GBY127 mao'y nakabangga sa biktima kinsa niadtong tungura ang nagdrive sa iyang motorsiklo. Nadaro ang motor sa biktima base sa skid mark nga nakuha sa area. Ang mga nakakita daling migukod sa truck ug nagpatabang pa sa miagi nga may bus aron babagan kini. Kita ko sa pagi makalusot siya, so Newton sa padung sa ngatong south na put. So wala ninyo nakapase. Wa gipagukod sa ako dam tra kanang kuan multi ka buwasan niya maapsi. Kaya timing nga sa sirong ni Gongo to lahos ko siya. Ang motorista nga si June Bulo, kinsa nagsunod sa biktima miingon nga maayong pagkalabay niya. Giduol niya kini aron unta tabangan, sanglit na ginhawa pa kini apan kalit nga nabugtuan sa iyang ginhawa. Ito akong gipagukod sa usa, gugukura to pababagi para pabaliko na to kay murag na hit and run man eh. Suway ang gitawagan sa News 5 ang traffic office sa syudad sa Talisay, apan matud pa, wa pa'y driver nga misurrender didto. Alang sa Aksyon Bisaya, Dayanara Torres, News 5. Mga balay sa Lorega nasunog kagahapon sa Kadlawon. Ang sunog nagsugod sa usa ka balay nga walay tao. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Kapin sa 20 ka mga balay ang naugda og laing unom ang partially burned sa sunog sa sitio Upper Rumar, Barangay Lorega, San Miguel, Dakbayan sa Sugbo. Unang niulbo ang kayo sa Kisame sa pabangan nga balay sa pamilyang Kuyoka nga mo'y giingong gigikanan sa sunog. Pipila na kami minutos nga nasunog kini mga balay din sa Barangay Lorega, San Miguel nga sagad ginama sa lead materials nga mo'y inungdan nga kalit na midako ang kayo ug naglisod ang mga bombero. Problema sa linya sa kuryente ang gito ang hinungdan sa sunog tungod sa kakaraan sa balay nga ginama sa kahoy. Murag wiring ra sunog, imingaw naman kayo, imingaw mga balaya. O kaya puyo day. Lahi ka puyo pero natog naman. O nya. Kalit naman yung mga tao palik naman. Dako na kay aso ni gawas. Daling nakasud sa sunugan ang magagmay nga fire trucks nga mo'y ni kontrolar sa kayo aron di kini makakatap sa ubang mga balay. Apan ang ubang mga residente wa kapugong ug nangilog og fire hose sa mga bombero. White House sa second floor sa balay sa Makuyoka. Pag-ulbo sa sunog, kay nag-outing ang mga nagpuyo niini. Bilang nagmaog tunga sa oras, una nakontrolar ang sunog nga miabot sa second alarm. Mukabat sa 400,000 pesos ang danyo sa sunog. Lisod-lisod gamay kay nahitabo manggod ni kadlawon. Unya, may na lang dili kayo siya interior yan natay mga access road nga makapadaga na to atong mga fire truck nga gagmay. Kapin sa 4 ka oras ang naklabay, una hingpit nga na fire under control ang sunog. Mipasalig sa hinabang Cebu City Hall sa mga biktima nga temporaryong ipahiluna sa covered court sa barangay. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Incoming President Rodrigo Duterte misaad sa paghimo sa usa ka direkta nga hotline sa iyang opisina. Alang niadtong dunay isumbong nga mga anomalya sa opisyal sa gobyerno. Mibahad usab kini sa pag-demote niadtong adunay illegal nga kalihukan aron pagpakauwaw kanila. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. President of the Republic of the Philippines, Mayor Rodrigo Roa Duterte. Usa ka direct line ng ablihan incoming President Rodrigo Duterte pagsugod sa iyang administrasyon mahimo motawag si bisan kinsa lakip ang nagtrabaho sa gobyerno kansang mga superior ni ini mga kurap. May bahad si Duterte nga kung makadawat sa reklamo, ibalhin niya og i-demote sa posisyon sa nagreklamo ang opisyal. Kini ang paagi ni Duterte, pagpakauwaw sa mga kurap ng opisyal aron hingpit sila mawa sa gobyerno. Tuman insulti ko, basta na ay mayroong na gina-pressure siya sa iyang superior nga basta ng customs, ang assessment ipausab, dili ka, kung gusto kang ma-customs collector board, ay isumbong na ako. Ugma ito na customs collector. Siya dito sa gate. Pahiyaon, pahiya. Pakauwan tangag yun. Sing biti military and the police. Pamubaan usab ni Duterte ang proseso sa mga transaksyon sa gobyerno nga tuyo nga gilangay-langay aron maka-extort og kwarta. Target ni Duterte nga mahuman ang proseso sulod sa 24 ka oras og di mahimong mulapas og 30 ka adlaw. Di buot ni Duterte
nga makakita nga adunay mga linya sa Land Transportation Office, Department of Foreign Affairs, Bureau of Immigration, Maritime Industry Authority, Land Transportation Franchising and Regulatory Board o Professional Regulations Commission. Ang biyuda at pag Manila. At ito mag-process sa pension o death benefits. Pag-abot nga ito, usahay, di lang usahay, o batan-on pa ang biyuda, pag uli na ito sa ila, wa ng kwarta, nahurot na, buntis pa, kay kabit o pulis. Ay, putang inay mo. Putlang ay, gusto mo na. Paano mo na? Ay, papreso ko nimo. Saan ang papreso nimo ang presidente ko? Nagpasalamat usab si Duterte sa mga taga-Sugbo ato sa Thanksgiving party sa South Road Properties niadtong Sabado tungod sa kapin usa ka milyon nga botos nga nahatag kaniya. Gatusan ang nidugong sa Thanksgiving party bisan og giiwan kini nga miresulta sa grabe nga traffic sa dakbayan sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya Ryan Sonote, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud. The neighborhood. Very good family, you know. I've never... Patay ang duha ka managsuon nga babae human gipusil sa ilang kaugalingong inahan sa ilang panimalay sa Fulshear, Texas. Patay ang 22 anyos nga si Taylor. Samtang gidala sa ospital ang 17 anyos nga si Madison. Apan nakabsan gihapon sa kini sa kinabuhi. Patay usab ang ilang inahan nga si Christy Sheets. Human kini gipusil sa pulis tungod sa pagdumili sa pagsurrender sa iyang pistola. Problema sulod sa panimalay ang gituhuang motibo sa inahan. 8 ka mga bata ug laing 2 ka tawo naangol sa pagkadiskaril sa usa ka roller coaster sa theme park sa North Lanarkshire, Scotland. Napulo ang sakay sa 5 ka carriage sa roller coaster dihang natangtang kini gikan sa iyang riles sa pagliko ug nahulog sa gitas-on nga 20 feet. Temporaryo nga gisirado ang theme park samtang giimbestigar sa mga tinugyanan ang nahitabo. Dili mo menos 45 ka mga barrel bombs ang gihulog sa Syrian forces sa siyudad sa Daraya, Syria. Ang siyudad usa sa mga lugar nga dugay na nga giokupar sa mga rebelde sulod sa Syrian capital sa Damascus. Nagpabilin nga ang kaligon sa mga rebelde sa maong lugar tungod sa mga under tunnels nga ilawom sa maong siyudad. Ang pagpamumbag himo alang sa pag-atake sa mga tangke ug mga sundalo sa Syrian Arab Army. Dili mo menos 7 ka mga tao ang biktima sa nahitabong dinunggabay sa usa ka rally sa Sacramento, California. Ang rally nga gipanguluhan sa 30 ka mga sakop sa Traditionalist Worker Party gisugat usab sa 400 ka counter-protesters nga miresulta sa kagubot. Giprotesta sa Traditionalist Workers Party ang pagbatok sa globalization ug pagpanalipod sa ilang right to free expression. Samtang tuyo sa ilang kaatbang nga mahimo og counter-protest ang pag-shutdown sa ilang gitawag nga Nazi Mega Rally. Matud sa mga otoridad, wala nila masayri kung unsay hinungdan sa kagubot. 14 ka tawo ang namatay samtang 11 ang naangol sa pagpamomba sa usa ka sikat nga hotel didto sa Mogadishu, Somalia. Migamit sa usa ka car bomb ang 4 ka gunmen nga gituhang mga sakop sa Islamic extremist group nga Al-Shahab aron pagpabuto sa ganghaan sa maong hotel. Ang 4 ka gunmen nga namusil sulod sa hotel nadakpan sa mga security officers sa kinatas-an nga bahin sa hotel. Usa ka napatay ang usa ka Somali cabinet minister. Giangkon sa grupong Al-Shahab ang pag-atake sa hotel. Matud sa military operations spokesman nga sa Al-Shahab, ilang giatake ang hotel nga kanunay giabtan sa mga opisyal sa gobyerno. Usa ka eroplano sa Singapore Airlines ang mikayo pagtugpa sa gihimo niini nga emergency landing sa Changi Airport. Ang eroplano migikan paingon sa Milan, Italy ug mibalik sa ug-agi human sa 2 ka oras. Ang piloto mi-report nga adunay problema sa makina sa eroplano. Sa video nga nakuha sa pasahero nga sakay sa eroplano, nagkayo ang tuo nga pako sa Boeing 777-300ER. Ang 222 ka pasahero ug 19 ka crew wala pa kanauga sa eroplano samtang gipalong sa mga bumbero ang kayo. Walay gikatahong naangol sa pagkasunog sa eroplano. Wala pa gibutyag kung unsay hinungdan sa pagkasunog nini.
Formal nga manumpa sa iyang katungdanan ug mga adlaw ang bagong napili nga mayor sa dakbayan sa Sugbo si Tomas Osmeña. Si Osmeña manumpa atubangan ni incoming Vice President Leni Robredo. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Ipahigay ng oath-taking ugma sa alas 4 sa hapon sa Cebu City Sports Center. Matud pa ni Acting Mayor Margot Osmeña, si Mayor Tomas Osmeña mo take oath atubangan kang Vice President-elect Leni Robredo. We just call her Vice President now. She's really coming here just for that. So she's leaving right away. You're all invited, no invitations, nothing, no attendance to be taken. Not required. And then we already informed the department heads that if they want to come, then please under time. Matod sa acting mayor, bukas ang yanong nga kalihukan alang sa tanang mga buot mo tambong. Ang mga empleyado sa City Hall nga buot mo saksi sa kalihukan, mahimong mo under time. You're all invited, no invitations, nothing, no attendance to be taken. Not required. And then we already informed the department heads that if they want to come, then please under time. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. Mga pari nga Domingo lang mumisa sa ilang parokya og dili igkita og nga sa uban nga mga adlaw ipatawag sa Arsobispo sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Ipatawag sa Arsobispo sa Sugbo ang mga pari nga magmagahi nga magmisa hilabi na sa mga adlaw gikan sa Lunes hangtod sa Biyernes. Adunay mga pari nga di katahong wa na magmisa sa ilang mga parokya kay di na makauli gikan sila mga lakaw sa syudad. Sa circle letter ni si Archbishop Jose Palma, gipahimangnuan niya nga responsibilidad sa mga pari ang pagmisa bisan gamay ra ang motambong. But this is one instance nga he is acting properly according to his office as Archbishop na reminding mga pari nga for instance in this situation ang gitan-aw is sometimes kanang it can happen that in a parish ang misa mo na lang dili na mahimong kada adlaw for one reason or another. Gawas ni Palma, mahimong ipaagi ang reklamo batok sa mga pari sa mga vital general din hasakop ang parokya. Kung padayon nga magmagahi ang mga pari batok sa reklamo, ibalhin kini sa laing parokya apan di kini isipon nga usa ka silot. Pagkakaron, adunay di mumino sa 5 ka mga pari nagreklamo nga mumisa lang og Domingo og wala diha sa ubang mga adlaw. Kanang gikastigo dito or ineffective dito or nakasa dito nang gibalhin kay otherwise kaluoy sa gibalhinan nga hala unsa may among saha nga dili man inyo gilabay ang kabuotan nato pare ilisan mo ng badlongon speakas. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gipanguli na sa mga barangay officials ang mga sakyanan sa City Hall human gipasakan og sumbong sa dakbayan sa Sugbo. Apan City Hall mipadayag nga magpadayon gihapon ang ilang gipasaka nga kaso. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Sayo kaganiyang buntag, giuli sa 6 ka barangay officials ang mga sakyanan nga gi-issue kanila sa City Hall. Ilang gipanguli ang mga sakyanan human sila gipasakaan og kaso sa dakbayan sa Sugbo. Si Tinago outgoing barangay Captain Joel Garganera mipadayag nga ila untang gipaabot ang tubag ni Acting Mayor Margot Osmeña sa ilang sulat nga nangayo og katinawan kabahin sa mando niini sa pag-uli sa mga sakyanan. Apan kay gipasakaan naman sila og sumbong, nakadesider silang iuli na lang ang sakyanan ug adto na lang sila sa korte mo explicar. You know, there is no intent to defy the order. The fact nga, we sent a letter as an acting mayor. There is no intent to delay. Kaya nagpaabot na mistubag. Huwag mo gimitubaga. And more important, there is no intent to own. I mean, ganun ka sa gumawin kapag iya niya, lahi na ilang ipalabas ba? No? So, that's basic and these are basic requisite na karnaping ka. Matod pa ni Garganera, naanad na sila og kaso, hinungdan nga wa sila mahadlok. Daganay ko kaso, puli-puli ko ng NBI police dakop na ako. Frustrated murder, kidnapping, serious physical injury. Kanina noon, I mean, I'm not trying to test them ba? Ano ko pa mahadlok ka? Ano mahadlok man ka? Nalimpyo mo niya itong konsensya. Anong mahadlok man tang nahibaw man sa nga wa man ta magbuhat niya na karnaping.
Ang Pangulo sa General Services Office nga si Ronald Malacora nagkanayon nga personal niyang gihangyo ang mga barangay officials sa pag-uli sa mga sakyanan. Tuod man, misa nung kini sa iyang hangyo. Doon naman ko tayo order gikan sa mayor nga given ta og 5 days na ipakuhan ka na siya, ipakuha. Mulaps na siya tomorrow. So ako lang silang gihangyo nga ipauli. Tubag raman po. Apan si Attorney Eliodoro Diaz sa City Legal Office miklaro nga bisan og giuli na ang mga sakyanan, magpadayon ang kaso nga ilang gipasaka. Hinuon, posible nga minusan ang silot niini tungod sa ilang pag-uli sa sakyanan. It will not exempt them from criminal liability, probably mitigating. It would mitigate their criminal liability. But the case will proceed because that is a criminal aspect of the case that would even proceed regardless of there is an desistance, Maagyo na siya ang effect. Si Acting Mayor Margot Osmeña, way planong bakwiyon ang kasong ilang gipasaka, bisan og gipang-uli na ang mga sakyanan. Matud pa ni Osmeña, ang pagbakwi sama ra og nagduwa-duwa sila. Buot nila nga mahimo kining leksyon sa uban. You think about it. If you withdraw, okay pala yan. They'll just give it when they want. In the end, they gave it anyway. So what does it prove? That they know that they should have returned it. Diba? They're going to return it pala anyway. So why go through all this drama? For your part, Madam, did you withdraw on complaint? No. No plans. But again, I leave it up to the next. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Gimando sa gobernador sa lalawigan sa Sugbo ang pagpatuman sa hugot nga seguridad sa ilang high-risk prisoner nga si Alvaro alias Barok. Kinigaksyonan ni Rolly Lee May de la Paz. Adunay gi-assign si Governor Hilario Davide III sa CPDRC aron lang sa pagbantay kang Barok sulod sa 24 ka oras matag adlaw. Ilang gipatuman ang strikto nga pagbantay kang Barok sulod sa CPDRC. Nag-assign dia ang atong warden magtanaw kanuna gyud 24 hours yan ni Barok. He's in a maximum security room para ma-monitor ang iyang movements diha. Sulod sa usa ka buwan, gidid-an si Barok sa pakighimamat sa ubang mga piniriso ug sa pagdawat og mga bisita gawas sa abogado niini ug sa mga sakop sa NBI. Si Barok misurrender sa NBI human napatay sa mga pulis sila Jeffrey Diaz alias Jaguar ug si Ruwen Sekretarya alias Yawa. Gituuhan nga si Barok adunay mga pangalan sa mga opisyal sa kapulisan nga nalambigit sa pagnegosyo sa gidili nga drogas. Matod ni Davide, gibuhat nila ang tanan para sa seguridad ni Barok. He's going to attempt to contact our friends from outside, mga cellphones niya, magibantayan na karon. Gani 2 weeks ago, 2 weeks ago, nag-Operation Greyhound ang atong CPDRC, and they were able to confiscate mga contraband, pangunitan sa mga priso niya. Wapas Barok atong time. Alang sa Aksyon Bisaya, Lori Limay de Paz, News 5. Mayor-elect Tami Osmeña masaligon nga masumpo niya ang problema sa gilili nga druga sa Dakbayan sa Sugbo. Kinigaksyonan ni Faye Tuabe. Gipanghingusgan ni Mayor-elect Tomas Osmeña ang iyang kampanya batok sa gidili nga drogas sa Dakbayan sa Sugbo. Usa sa mga unang lakang ang iyang gihimo ang pagtuktok ug paghangyo kon personal nga pakigistorya sa mga nalambigit sa gidili nga drogas aron sa pagsurrender. Gawas ni ini, hatagan niya og livelihood projects ang pamilya ni adtong mo surrender. But actually, we are developing political and economic action. So, political means they want to talk. We will talk. We want to reach out, no? Economic is because ato sa tanahon sa ilang problema, they cannot support their families. We will try something.
Ang barangay Mabolo ang iyang gihimo nga test model sa iyang pamaagi. Alang kaniya, dako og tabang ang impluwensya sa BOPK sa Mabolo sa pag-implementar sa proyekto. Giawhag usab ni Osmeña ang katawhan sa pag-abag sa kapulisan. We want to develop one model and we want to perfect that model. I have the patience to do that. That's the way to do it, well. One first. Then address, then you learn, find out what works, what doesn't. Si Marlene Castillo nga usa ka street vendor nakauyon sa gihimo ni Osmeña alang sa pagsumpo sa problema sa gidili nga drogas. Mas maayo po na kay makaamong na sa mga batanon. Mura na po istorya. O yun. Masaligon ang bag-ong napili og balik nga mayor sa dakbayan sa Sugbo nga hinay-hinay nang makahawas ang Sugbo gikan sa problema sa gidili nga drogas. But one thing I will assure you, we will improve the situation. But we cannot, of course, eliminate the problem. But we have to be sure that tomorrow is better than today. Just like today was better than yesterday. Alang sa Aksyon Bisaya, Faith Wabi, News 5. Jaguar gilubong karong hapon, mga sakop sa media gidid-an makasulod sa simbahan. Ani ang live report ni kapatid Ray Pasaporte. Ray. Glenn, gilubong na karong hapon ang giilang drug lord sa Central Visayas nga si Jeffrey Diaz alias Jaguar. Untop alas 4 karong hapon, Glenn, naabot sa Calamba Cemetery. Ang lubong ni ang haya kun ang lungon ni Jaguar gipas-an ra ni sa unom ka mga tao din naguna ang gikargahan niyang purlon gikan dito sa iyahang panimay sa Barangay Dulho, Fatima. Ang visa rekim ni Jaguar gisugdan sa alas 2 karong hapon din gipahigayon sa simbahan sa San Nicolas de Tolentino. Gibana nga moabot sa 2,000 o kapin ka mga tao ang nikuyog sa paglubong ni Jaguar ug ang nitambong dito sa simbahan. Ikan sa bata hangtod na sa hamtong nga kasagaran kanila nagsulob itong nga t-shirt. Ang atubangan ni ini giprintahan og ngalan ni Jaguar. Din ang ubos nini may nakasulat nga I will miss you og saluyo sa t-shirt we love you. Hugot nga gibantayan sa mga higala ni Jaguar ang pultahan sa simbahan o gidid-an ang mga sakop sa media nga makasulod lang sa niadtong mga silingan o higala sa namay ang makasud sa simbahan. Si Virgilio Glenn Samura usa lang sa mga silingan ni Jaguar ang nitambong sa misa kaganina ug niingon nga iyahang kaugalingong kabubuton nga motambong sa lubong ni Jaguar kay dako og natabang sa iyang pamilya. Ang namatay dihang nalandig sa tambalanan ang iyang miyembro sa pamilya ug ang iyang amahan. Gihulagway pa ni Samura si Jaguar nga usa ka Robin Hood sa ilahang lugar nga walay gipili ang tabangan niini, madato man o pobre kun muduo lang ngadto kaniya. Gani panahon sa pesta sa barangay manghatag kuno matud pa si Jaguar ngadto kanila og pinaskuhan. Sa kagaina, Glenn, atol sa pag lubong daw sama sa kining prosesyon o ang nahitabo sa kadalanan gikan sa kining birama tungod kay ang mga motorsiklo mao'y nag-una unya gisundan ni sa drum and bugle corps unya dayon kadtong purlon unya ang iyang lungon gipas-an lang ni sa mga tao. Murag hulmigas ang mga tao nga mga higala ni, mga paryente, mga kabanay ang niduyog sa paglubong ni Jaguar. Atol sa pag-abot na dito sa gangaan sa Calamba, Glen, ang mga kabanay ni Jaguar ni pahibaw na sa mga media nga dili na pasudlan og media. Hinungdan nga girespeto lang usab namo ang hukom o ang desisyon sa mga kabanay nga way makasud sa samang diin adto ilubong sa Calamba si Jaguar Diaz nga napatay dito sa Las Piñas City niadtong Hunyo 18, Glenn. Ray,
makita nato nga daghan ang nanguyog ubay-ubay, unya nagsulob sila og t-shirt, no? Unya organisado ang ilahang pagpadulong sa simbahan o padulong sa minteryo. Aduna ba'y mensahe nga gipaabot ang pamilya ni Jaguar? Uunsa ba'y ilang tinguha? Glenn, watay na hinabi nga mga sakop o kining immediate family gyud ni Jaguar kung unsay ilahang plano. Karon gilubong na si Jaguar kung mutubag ba sa isyu sa kapulisan nga dingong shoot out ang nahitabo dito sa Las Piñas City. Watay na kuan ani Glenn kay gidid-an ta ang mga sakop sa media nga makasulod sa samang dito sa Calamba Cemetery. Kani gusto gid unta sa mga or gusto gid ta nga mo interview unta sa pamilya ni Jaguar apan nagpahibaw naman ang mga kabanay niini sa dihang na sud na ang lungon ni Jaguar dito sa Ganghaan nga dili pasudlan nila og bigya. Mao sa gibuhat dito sa simbahan kaganina sa San Nicolas de Tolentino. Daghang salamat kapatid Ray. Wala pa mahuman ang gipangtukod nga building alang sa senior high school sa lalawigan sa Subo. Apan bisan sa gipangtukod nga dugang classrooms, magkuwang lang gihapon kini. Ani ang report ni Lorely May Dipas. Gipadayag ni Governor Hilario Davido III nga nagkuwang lang gihapon ang mga classroom sa lalawigan sa ilang pagpatuman sa senior high school program. Matod sa gobernador, anaa pa sa 87% ang gipangtukod nga building sa DepEd nga gikatakdang matapos karong buwan sa Oktubre. Tanang high schools that already have a senior high school program. That's it. And then, although doon na gihapon tayo problema sa classrooms, but we are tending to that. In fact, ang DepEd, according to local 87% na ang ilang human ng mga school buildings. This is for the third year sa senior high school na. Gibana-bana nga mas magkuwang unya ang mga classrooms sa ikaduhang tuig sa pagpatuman sa senior high school program. Karong tuiga, nagkuwang na daan ang mga classrooms ug dili paigo sa gidaghanon sa mga tinunan sa senior high school. School year, to address the problem nato sa mga estudyante kini mga notebooks, the school board we agreed na manghatag og notebooks no for our students next school year. Alang sa Aksyon Bisaya, Lorely May Dipas, News 5. Kapulisan dili namang hilabot sa investigasyon sa NBI kang Alvaro alias Barok. Matod sa kapulisan, hantod lang sila sa pagpangita og pagdakop kang Barok nga adunay warrant of arrest. Kini gi-aksyonan ni Jen Grace Obenita. Matod ni PRO7 Director Patrocinio Comendador Jr., kutubra sila sa operational na bahin sa kaso ni Barok. Apan andam gihapon mutabang ang PRO7 kabahin sa seguridad ni Barok sa CTDRC. No, if you will request from the PNP, we'll do so, but we'll only act on the request. On the request. We'll not volunteer. We'll act only upon request. Gitugyan na usab sa kapulisan sa NBI ang pag-imbestigar sa mga pangalan sa mga police officials nga gibutyag ni Barok nga naglambigit sa gidili nga drogas. Kanang mga listahan magod, wala pa na subject for validation man agod, dili man ta cooperate dito sa ato na i-publish makihabatag libelous, should be a libelous material. Siguro akong awhag kung si Barok na amagay siya i-kuan sulti na niya Matod ni Komendador, ang NBI ug ang kapulisan nagpadayon nga nag-coordinate sa usag-usa kabayad sa kaso ni Barok. Iyang gipanghimakak nga nay problema sa usag-usa ang duha ka ahensya. Our relationship remains to be strong and ang among gani istorya sa PDEA nga we have to support each other. Unless kumingos lang nga dili na mo i-share ni kay nami mga parte nga kuan, then we respect their decision as we also expect na mo respect sa decision na mo na sometimes tayo mabutang din ito ma-share. Alang sa Aksyon Bisaya, Jungis Obeneta, News 5.
27 anyos nga Briton, nakabisita na sa 196 ka mga nasud, sud lang sa 5 ka tuig. Dali og ato siyang kuyugan sa iyang paglibot suroy sa mga nagkadayang lugar sa kalibutan. Pinaagi ni ining report. Usa ka 27 anyos nga Briton ang labing bata nga adunay labing daghan nga nabisita nga nasud sa tibuok kalibutan. Niadtong 2013, nabisita ni James Ashketh ang 196 ka mga nasud gikan sa Australia hangtod Iraq, may nga manusab sa San Marino hangtod sa Serbia. Gani matod pa nga nakagasto na siya og kapin 125,000 euros o kung kapin sa 6 million pesos aron lang matuman ang iyang pangandoy nga paglibot suroy sa kalibutan sud sa 5 ka tuig. Nagsugod siya sa pagbakasyon sa laing nasod ni atong tuig 2008 human niya madeskobrehe gikan sa iyang mga higala ang linahi nga kalipay kung mag-inusarang mo-travel sa mga nagkaraiyang nasod sa kalibutan. Si James nagikan sa Stevenage, Hartford Spear ug matod niya samtang break niya sa iyang tunghaan pagahimuon niya ang iyang mga lagyong travel. Gani siya sab mismo ang nagpondo sa iyang mga galastuhonon sa paglibot suroy sa lain-laing lugar sa kalibutan. Gikan sa iyang kita sa part-time jobs nga nagsugod sa rihang nagpagidaron pa siya og 16 anyos. Kasagaran makatrabaho sab siya sa mga lugar nga iyang bakasyonan sama sa hotels ug bars. Plano sab ni James nga bisitahon ang tanang nasod sa planeta nga wala pa niya malaagan lakip na ang mga unstable nation. Alang sa walay karapusang mga chika, o bariko ninyo matag alas 7:30 sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Ako sa JP Laucot Serra, mga toward of the gay nagkinayon. Lisod mag-move on, pero mas lisod ang magpigom. Agay! Maukanto mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid. Kadilang kutob sa balita, Aksyon!